Miani og managlahing reaksyon gikan sa mga netizens ang gipaskil nga rate sa Byronon kung mosulod o kaha mo gamit sa Gensan Sports Complex nga nahimutang sa Barangay Kalumpang. Bisan ng usa ka vendor gawas sa mong pasilidad nagatag-usab sa iyang komento kabahin sa Byronon sa pulta. Nakita do nini ang tarpaulin. Para ka nang maano bitaw ma-develop jud ba ang atuang sports comba. Mas pintaha man jud kaysa tanan ra pa nga mo ang libre diri lang baya sa Gensan. Samtang usa ka kani empleyado sa LGU Gensan nga si Diosdado Sikinya ang nagpahibalo nga aduna sila'y sulat padulong sa City Hall kadto pang bulan sa Disyembre tuig 2024. Ang ilang grupo sa senior citizens nagahangyo nga blihan ang sports complex aron nga makapahimulos usab sila sa ilang grupo nga naga-ehersisyo sa buntag. Nga pablihan yun yung sports complex kay luoy kayo ang mga seniors nga diri ra sa gawas mag lakaw-lakaw nga ubang hapit pa mabanggaan o ganang mga sakyanan. Uban panggukod og iro pa gani lang uban mga seniors. Hagyo ginamo ni kay dugay ginamo ni nga giagwanta gikan sa pagrehab sa maong sports complex for 4 months. Ang supervisor sa sports complex nga si Lito Cambarihan naghatag pagpaklaro nga abli ang sports complex alang sa mga naga-ehersisyo o kaha sa naga-practice o may event. Apan nagpaskil sila og pahibalo nga aduna kini bayad una 10 pesos sa pulta. Unya kon mogamit sa pasilidad adunay renta kung asa ang pinakadako sa grandstand nga moabot sa 1,500 pesos. Kay wala pa nakaproduce og ticket so nagdesisyon si mayor na Lunes, Santod, Miyerkules is free pa. So karong Huwebes mag-start na gid ang collection. Samtang gidugang ni Sikinya nga kung adunay gibasihan nga ordinansa andam sila nga mobayad sa pulta aron nga maka-jogging sa sulod sa sports complex. Plano sab sa taga City Sports nga magbutang og laing pahibalo nga aduna nay nakalatid nga ordinansa sa syudad. In the heart of changing lives, Christopher Jason sa 89.5 Brigada News FM Gensan, The Miska News Authority.